prospect? Murag, swerte na ako dito balayat ya. Gusto mo swerte ha? Tuwa ditong babae nga nakapatandog sa kong kasing-kasing. Nigra. Ang ngalan nga si Drika. Uy, hala! Ayaw eh! Mao nang bayhan ng gikursunod ang pastor. Ayaw na lang ana oy, magkaribal niya mo. Unsa may naana ba? Swerte yung kinabuhi sa tao. Ay, ayaw na lang nagiana kay magkaaway mong pastor. Pero in love kay nako si Drika. Ano nakaingon man ka nga in love kayo ni Mos Dreka? Basta in love kay nako si Drika. Unya ati kasaysayan basta usar ka kablit. Maako na si Drika. Unya lagig mahibaw si pastor. Mag-away mo. Ay lugsabo. Noy! Noy! Gitugon kong inday ba? Adtuon ko no ka sa ila, kay sabutan ko no pagbalik ang pagatos sa liguan. Karon ba yan? O mas maayo kung karon dayon. Iwa mo to siya trabaho. Tuwa masabsisusan dito. Unya, imong gisultian. Nga mo akong gusto nga sudon ang langob. Isultihanan ako. Unya, O bitong padtuon ka, kay mao na inyong sabutan. oh, adtuon dayon ako. Ay naman to si Gaspar. Mas mayo itong i-apil sa sabot. Kaya doon na ba ito siya gisugyot? Kaya ko na itong ipauban ito yung kaila nga doon na yung mga armas. Uy, kakuya gud ana. Ayaw ana uy. Dili biya gusto sinday ana. Dili biya ni pasabang atong lakaw. Bitaw sad no? Kung isugyot na ninoy Gaspar, sigurado gyud nga dili mo sugot si Inday ang nagsisusan. Kay dili gusto si Inday nga daghang mahibaw. Ilabi na nga dili niya kailangan ka ng mga amigo ni Noy Gaspar. Ah, sige, sige. Diha ka na. Ayaw biya. Pagtaon na ko ng litaw na Drika. Uli ba ako nagpaniid na kayo ninyo? Sa imong paniid, asa man namo, ako og ni pastor. Sa akong paminaw murag naagid mo. Imo wala nagi kong gibuladahan, Jen. Sulti lang gusto tinuod. Ang nga di ko mingon nga naani Mos Dreka nga mas gwapo pa man kang pastor. Sultihan lang gusto tinuod, Jen, no? Nahigugmam ta ko na Drika. Pero usahay magduda man sa kugod nga pagwa say gusto nako. Tinuroy na kan diri ka ay nakamatikod ko nga na siya gusto nimo. Jen, doon ako isugo nimo, makahimo ka ka. Unsa man ang imong isugo? Ako, doon ay litrato ang Drika. Mahimo ka nimo tingnon mo siya nga ipaulit na nako. Di lang ko ana Arnold oy. Ay lang di lang ko mapila-pila ng mga gumagugma ninyo. Kagamay na subua, hindi ka kahimo. Ilar ko'y pag-ingon nga, pwede ka, iulit ng litrato ni Arnold eh. Masuko pa lang noon si Drika. Nya sumaton ko, nya maingon dayon nga. Ano mo pila-pilman ka, ang kay nabot. Sanda ilang masuko na strika, may noong masuko na strika, kay magkinaunsa ang kalibutan, ikaw lang akong panglitawan. Oh, sure, uy. Taka ang kaglambas ng gugma nimo. Mayo. Mayo. Uy, Fermin! Hey, Mayo.
si Inday? Oo na Hindi na nagapaabot nilo kay pagsabot ko mo sa pagbalik na sa buwan. Dili. Sige ba? Dili. Di ko doon na ha. Kay akong tawgon si Inday. Si Sir Miguel day. Ato sa airport kay naibisita nga gitagbo. Day. Ano man ni mo dalas Gaspar? Ang gusto ra bang Inday no nga pakuyugon niya ang tanang mga lalaki nga sakop sa atong pamilya. Kay na-interest man si Inday sa imong gisugyot nga manod sa langob. Oh, mao lagi. Di ka na kuyaw from me? Oh, kuyoy noon, pero mangandam lang ta. Ang gusto nako, ang tanang mga laki mo ay musod sa langob. Unya ka mga babae, diya lang mo sa gawas. Mausan. Kay mura manggugniya sa kong nahuna nga ang maong sungkod naagid sa langob. Basin pa. Mao nga puslan man nga gipangita nato. Sudlon lang gid nato ang maong langob. O sige. Ako saan pa ka naogon si Inday ha? Hiya lang ka. Paghuwat lang. Ako si Roger Pio. Gipaanhi ko ni Engineer Umang. Na ba si Engineer Pahak diha? Gaw! Gaw puloy! Inangita ni mo. Unsa na gaw? Ni ay nangita ni mo ay. Gisugo na siyang engineer umang. Unsa man tay ato dong? Siya ko no si Roger Pio. Isugo ko ni Engineer Umang. Oh. Kay niabot ako ng materialis pero wangan man ko ng kabilya. Ay, wa na problema. Ako na lang hinunang idungan sa pagpa-order kay naman ko'y may project nga sugdan karong sunod semana. Ako na lang usahon pagpamalit. Kung mauna ako sultian si Engineer Umang. Ingna si Engineer Umang dong. Nga paspasa na mo ni Engineer Igham ang among project. Kay kami nyo una kay ming duha. Dako mo ko na magasto na engineer. Ada ko 70 milyon. Oh, tiyaw mo na. Mauna. Kay kami nyo una jud kay ming duha magpista mi ani. Apil na ha? Ay panghambog gaw eh. Wala pa gani na. Sagdahi lang gaw. Iganahan ko manghambog. Labi na ron nga nagsugod-sugod ang uwan. Anya, unsa may inyo? Magkutaw tag kape? Oh, ayun na lang kapi kay. Di mo ko hingapi. Ikaw gaw. Kang kuha si Kwatin lang gaw. Pagluto dito si Kwati kay labi na nga karon nagsige ng gauwan. May nang mainita ning akong tiyan. Wala sige. Dali agaw ha. Engineer, di na lang ko magdugay. Basta gipahibaw na tika. Ayaw sa kay na pa ko isulti nimo. Unsa man? Unsa may gisulti ni Engineer Umang? Nakahibaw na siya sa mong gitrabaho? Niingon si Engineer Umang na mutabang siya sa inyong project. Oh. Aron sa imong kaminyoon ko, no? Mayo. Kay kung madayon lang nido. Ako gyung palitan si Engineer Umang og auto nga para sa di ka panghambog niya. Wala ka gang magtiaw, engineer? Ano kung magtiaw? Nga di man ni komedya. Abi ni mo do, kaya trabaho bisag usa ka dako. Wa gid mi ani. Pero kung maminyo namin inday Clarita og ni Day Susan, lupig pa na mo'y nakadaog og sweepstakes. Sige, di na lang ko magdugay. Kay padalion na ba ako? Sige dong. Sa akong una Fermin nga malagmit ang maong sungkod tuagit sa sud sa langog. Di gyapon nato masiguro day. Ang kining ato pamasin na gid mi. Aw, cute. Di sad ta makasiguro. Para ba ko'y nadunggan Fermin? Nga ang langob ko no, tawaan. Nakabalita sa bitaw ko ana. Mao bitaw nga way mga haspagso didto. Kay mahadlok. Managana lang ta. Kung kuyaw, aw,
Di sa tumusuway og lahos ngadto eh. Dili makumpleto ang atong pagpangita kung dili nato usudlon ang mangulangob. Kay kung tinuod ang atong katahak nga ang sungkod tuwa sa sud, unsaon man nato pagkakaplag niini kung naarata sa gawas? Bitaw. Kinahanglang sudlon gyud ang maong langob. Pero ang muhimo ana, kami ra mga laki. Kamo mga babae, anak na mo sa gawas. Kunya, unsa may mong plano for me? Kinahanglan kami mga lalaki ang muso dito. Doon nagay dalang armas. Oh, kinahanglan gyud. Apan di ta magpakuyog sa dili nato suod for me. Kinahanglanon gyud. Kay may pagkasekreto makani atong pagpaningpad. Kay kung masabwag ang atong kasayuran nga gikan sa libro, hayan. Maninguha gid siguro sila sa pagpangita sa maong butang. Tinuod gid na. Mao nga magmatngon gyud ta. Likayan nato ang paghisgot sa maong butang at tubangan sa mga tawo nga dili nato sila. Klaro ay nada. Unya? Nalipog ko. May ka mo tagad. Katubangon siya ko pumisita. Pero hanto karuwa siya ko subta. Oh, why gusto nimo? Ikaw sila ba? Isa man, nagkauyab na ka, day? Nakatrato na ka? Nakatrato ka? Time sa good pastor. Unsa may labot na ko sa imong problema nga mangutan naman kanako ana. Di ba lang ba? Tana ba ko rin mo? Nakaagya ba ka ko yung buyab? Nakatrato na ba ka? Mura na. Oh, natural. Saon, dagham kayong samukan, di gisugot na ako. Kapila na magkakatrato dahil silin. Oh, primero, si Daniel. Ikaduha, si Joel. Pero ang tanan, pulos na ko gibuwagan, oy. Puros mga way, hinungdan. Aw di ay? Katong Daniel Plummer? O katong Joel nga si katong buhol? Ako pa'y klaro ko. Itaw, dahil silin. Kanang sumpuli mong manglitaw ni mo ba? Masa man, sogton din mo, di mo dugay-dugay yun. Oy, di ko, oy. Sayon-sayon lang ko, no? Kung ako din silang sugton. Usas din ni ako, da? Ang babae, pastor, bisag doon na pa na siya gusto ng lakiha. Di ko din na siya masugot dayon. Oh, mau ba na silin? Mausa din ni ako, da? Kining, by the way, silin, kining. Pila mo na kabuwan nga sugton na yung laki ka nagpanguyaban mo. Kung si buwan, baka lang ka, oy. Tinuig, oy. Ha? Tinuig! Te pa, kaning ingong kakatulo ng kakatato. Pila may edad mo pagsugod mo sa primero ni mong nakatato ka? 16. Giyon sa mga pagkatato ng tulo, nga 17 pa man ka? Oh, gidungan ako silang tulog pagsugot. Kaya nagdungan-dungan man sila pagpangulitaw na ako. Butang eh! Pili lumpong mo silin. Oh, araway magmahay. Sa ato ba na eh? Pili lumpong mo minikuan. Kami sa anol ditong rika. Oh, oy, nara na sa inyong giribalan. Kudungan mo nagsugot. Ay, kang pati ano ni. Oy, pastor, unsa man? Wala kailangan ipangutana kay mo balik na taong ko pa panglaba, oy. Lakaw! Balik doon paglabagaw! Bati asin yung mga babae, oy! Angay mo mong kasilagan!
na imuhang amo dong ha. Nga mapasalamaton kayo ko. Nga nitanyag siya siyang pagtabang kanamo. Mutabang di siya ninyo. Kaya natandog siya. Kay engineer sa siya good. Tana, daw. Na, Oh, tara, asa man taon na? Ni ingon si Engineer Umang na unahon kuno dapit sa lapirong. oo, mas maayo. Unahon na tong lapirong, unya, dayon na to sluway, dayon na lusaran. Day forget. Si attorney na dia. Ha? Nagalakaw na day. Tapi kita ko yung. Day. Sige na lang. Bye na forget. Dito lang laso. Niligay mo lang hirgang. Asa siya? Forget siya. Ba't ipanada? Isun pulsa. Mula na miya giling. Forbidden games. Naunsa ka, pastor? Nagyaw-yaw raman taong kag ikaw rang usa, nabuang na ka? Naglagot ko!